Ah, ah, kalma lang tingali, may lang. Matukan ka. Pero manigwa ni mo sapa. Manak ko, mahal. Eh! Kini my loves. Tinuwang mamsa sa niya akong gibuhat para nimo. Akong giluto day. Lampas kini my love. Ha. Pagpalagsig yun eh. Akong giandam nimo kada adlaw. Sa imong pagkaon. Salamat kita, Crispin. Grabe kita yung mong effort. Sa Lex Pino. Di pala na mga puasa. Awi noon. Ting puasa naman ron. Yawatan lang sab nga makadawat kong indulhensya plenarya. Plenarya day. Og kining akong pagsakripisyo, makapaluwas lang unta sa kalag sa purgatorio, di ba? Tawa man ka. Ang tawang ka. Grabe kayo, kawi. Murag yung sa kabugat ang gisakripisyo. Si grabe. Si murag sa kabugat ha. Bugat gigini Basilia. Mura sa gapasan og kurus ini. Ay noon. Okay lang kay lagi. Lenten season naman sad. Okay ra. Pero kung mangutana kang unsay ni kabugat, pertin bugata day. Bugat pa rin ako. Daddy? Oh, baby girl, nak, ano man ka? Oh, wala ka matug. Ano man ka? Nya ato man kud ko sa inyong room. Si Mami ramang usa dito. Nya, hayag man ang sukatin eh. Maong nanaog na lang ko. Tana, masakat at balik. I-offer na itong suga din sa ubos. Balik na tagsaka. Dali, Okay. ito taas. Uy, hala! Uy, naunsa na si Goldie? Kulti! Naunsa man ka! Uy, anak, naunsa na siya. Goldie? Ha? Oh no! Wa pa man na siya kaon, tati, oy! Ha? Nakalimot man tagpakaon niya. Was ka. Pero time pa. Anong naibaw magkang pa si kaon, ha? Nura? Anong nagibaw ka? Nagkastoryahan na man ni sa huna-huna, tati. Makakonak man ko niya. Kalimot ka? Ha? Isulti naman ko ni mo, anak ko. Oo, Reno. Mo dito. Ha, pasensya na ka. Nalimot ko. Sige, magkuha ko pagkaon para ni Goldie. Buso nagitaon na siya. Nagtilap-tilap naman siyang kuya mo eh. Nagyaw-yaw pa siya, tati. Ha? Uy, si Miyang yaw-yaw. May lang ko rita mangayog sinsiyo niya. Nya, di ta kainom dong pakaon niya. Namoy boy. Kumusta nagka-asliya, no? Pagid mo gawas, ha? Huwag ko kabantay nga ni gawas. Ako sa gani. Di man masagot si Crispin nga maduaw ta. Unsa kayong sakit tayo, no? Anong wa man ipadoktor nga nag-awas man ang ilang sapi? Duda ko nga buntis na si Lia. Posible sad, no? Kay doon na ba yung mga babae nga ingon anak kung magbabdos? Di ganahan mo gawas. Unya kung mo gawas na, daot ka ayo. Ay, uy, daot din na si Lia ron. Kay taod-taod naman na ngaway gawas-gawas. Anak na. Makita ro niya na nato. Ay, kaming sa payag. Nganong mingaw man, Eh. mahal? Oh, Nga naman ka. Okay na ko. Bago kong kaligo. Crispin? Ay! Pagkuman ni Mami, ikaw na sa tati. dili na, bangon ko. Aray.
Okay. Oo. Ayaw nagipug sa imong lawas. May gani, may powers na ko. Sayon ka ra namong nadani Nora din sa kwarto. Bugata ra ba ni mo malamba, uy? Hala, unsaon man tinaliki sa sahog, Mami? Okay na. Ako nang naayo. Ha? Naliki ang sahog? Pagkalamba ni mo, niliki ang tile sa kusina. Paghinay, anak. Si Lilia mo gano'n. Tigawa sa dahil siya. Bibitanaw na kung sa na yan dagway, baby. Ako rin pagkasakit. Ay, ano man to? Taon siya kalo. Hapla ka. Ay, wow, ay. Nihapa yung kong toyo. Pinughong. Kumusta na, Lia? Oh. Uy, ikaw man din na, noy. Nganong nagsaguyod man na imong nilakwan, noy? Ay, dawara ni, oy. Bura, manday kagwa magluya kay mamords na manuon kag samot ron sa kong tanaw. Mao ba, noy? Ay, nagtuo, magudming ni daot ka kay taon-taon kag yun nga wa gawas-gawas. Basta di day magawas, noy. Mudaot? Unya ka na magsige gawas? Muda ko day ng tiil, noy. Ha? Sabi, sige gawas kinda kontil. Ikaw? Oh? Dako kayo mong tiil? Yay! Nga nung midako man ang tiil na ko, oy. Agoy. Ano man kalo? Agoy. Kalo manig. Lo, unsa ka? Hala. Ang ano ti ay siya, Mami? Iyang tiil manggod, ni hubag maong dako tan-aon. Ay. Ang ano na hubag man na, Lolo? Ay, dili man ing ani ganina, God. Dako yung ay ni ganina. Maura manggod na, noy. Unsa man imong pananaw? Ha? Maura ni. Buot mo ipasabot sa imong pag-ingon nga midako akong tiil. Maura ni. Ing ani raning nga ni hubag. Oh, noy. Kay unsa man imong pananaw? Ay, dako kay ni ganina sa kong pananaw, eh. Ingani ka dako, oh. Ay, inanig yun. Ka-over sa di mo, noy, uy. Ay, ambot lang. Basa kay. Basa lagi. Gilimbungan bagha ko sa akong mata. Basta kay ing ato gyud kadaka ang akong tiil. Ay bisag idaran ako no, tinaw pabaya ning ako mga mata. Ug wa gyud ko masayop sa ako nakita. O niya, sa may buti pasabot ni mo, anak, tay. Mambabarang barasliya. Unsa? Mao gid akong tan-aw. Duna na si Black Magic. Sa ato patay, siya day si Black Magic Woman. Naaday ka diya si So. Apil day ka ni isinaha. Apil taon tayo eh. Ay, basta. Kimo di akong pagduda. Posible, sad. Sa ka, Clara? Isa kay sa kang tatay? Ay, di mo ko posible. Tanawa si So, ha? Dali rin niyang nadani si Crispin nga unta, loyal makinaan siya ni Basilia. Tingali gilumay niya si Crispin. Ha? Ikaw sabi yang gilumay. Ako? Ikaw lagi. Oh, Husto. Hagalagot ko anak niyag maayo. O nga karon BFF na mi. Sa ato patay may gibuhat na siya. Iya kong gilumay. Pero ako, anong wa man ko niya lumaya? Kailangan pa bang itanong yan? Ha? Mauna. Dito karnasan sila si Tiago o Clara. Unsa may nang gitukar, ha? Melodies ko. Di gid katawanan, Crispin. Okay, sige. Naminaw ka sa kong gisulti? O, lagi, nitukar na sa gaha sila. Sa man tukar yung pasabot, ha? Lain na sa dilang hunahuna na ako. Mangbabarang nasad kuno ko. Sila tagday, tukar-tukar mo na sila. Huwag kamaan na nila. Hinoon, dili man sad sila importante. They have no significance at all. Correct! No worries. Hangtod ba karon? Why makasulti na ako kung kinsay nagsira sa gahaan paingon sa kalibutan sa mga mortal? Tumang!
imutukan. Karon, akong pangayuon sa kilat nga isuwat sa ngit-ngit nga kalangitan ang pangan sa mapangahason. Kilat! Isuwat sa ngit-ngit nga kalangitan ang pangan sa traidor ug mapangahason. Salamat, kilat. Salamat na wa ka maglangan. Sige! Kung kinahalang nga tagsa-tagsaon ni mo pagsuwat ang mataglitra sa iyang pangalan, mas maayo aron klaro na ako nga mabasa. Og kamong ako maginsakpan, sabat ka mo nako sa pagbasa. B! A! S! I! L! I! A! O! B! A! S! I! L! I! A! Basilia! Oh! Basilia? Si Basilia nga asawa ni Crispin? Buhay si Basilia? No! Dili kini pwede. Dili kini pwede! Cannot be. Cannot be, Baruan! Ah! Oh, nagkurog ko. Nagkurog ko sa kalagot. Nga nung ako may baw ni ini. Nga nung ako may baw nga buhi siya. O giyon sa niya pagkabuhi. Husto. Si Goldie. Katong iring nga usad di ka Royal Guardian. Siya ang naghimo ni ining tanan. Pero patay na siya. Ako nang gisiguradong mamatay siya. Sa'yo mong gitanaw. Si Colty tati o, iksikit na kantakan. Unya ang palit og tuyok. Naunsa man na siya. Unsay kita na sa akong mga palangga? Si Goldie, mahal. Unsa tayo lang gistoryahan tati? Wapalit kasi naman. Parehas kitang may bawa na silang istoryahan. Pero sigurado kong seryoso lang ug importante kayo. Okay, huwag yun mamilog si mami ni mo. Ug pinapudlo pag si Mod. Concentrate kay siya lang doon ka. Sa, concentrate kayo. Concentrate? Anak. Concentrate siguro tati, oy. Come on, hindi ka na, anak. Bright pa ako. Maisad, eh. Mura sa dag wifi. Nag-on og nag-hotspot, maong nakakunik ka. Nakakunik ko nila tati. Hala, Oh, sa may balita, anak. ang mata sa agta nalata. Kara, antin nga joke. Yung mga anak may lami. Noon tati tati, oy. Nalata ang mata sa agta kay naigo paglabay sa mahal nga reyna sa iyang batong diamanting itom. Ha? Kaluoy sa agta, oy. Nalata man ang mata. Siyalan ba di ay? Di dito joke. Dili tati, oy. Nagwild ko nang ako ninang fairy tati. Kinahibaw man siya nga buhi si mami. Sa! Uy! Ngayon sa mga pag-ibibaw, anak. Ambot sa langaw. Pero nga, tubag, anak. Lagot sa ng tubag, anak. Tarong ba? Ambot sa langaw lagi tati. Kaya mga langaw raman ko nang nakaibaw. So, biday, uy. Apil sa day ginong langaw, ini. What is that naman, uy? Kapayong budlat. Ito may apil sa kabayang budlat. Wa, niingon ra ko. Ay, klaro man ka na. Wa kay klaro, eh. Ay! Ala tati! Unsa mo nang? Crispin! Lola! Unsa mo nang bagyo? Kakalit pa! Tati! Unsa mo nang? Unsa mo to? Scam? Crispin, Ano? dili to ordinaryong unos. Ang mahal nga reyna to.
Unsa? Iya na karong gibuhat ang tanan. Makasuot lang pagbalik sa inyong kalibutan. Nahibaw na siya nga buhi ko, Crispin. Og nagpakita na sa iyang kabangis. Ang mahal nga reyna, Crispin. Pakyas pa ko karon. Pero sa sunod, akong paniguroon nga mulampos na ko pagsud pagbalik sa kalibutan sa mga mortal. Ug dili kasi Basilia lang akong patagamtaman sa akong kapugot. Kung dili ang tanan tao. Ang tanan! Gawas lang di ay sa mga Noranians. Unsa? Suroy! Lagi. Maunay sulti ni Goldie. Way apil sa silot sa mahal nga reyna ang mga Noranian. Ay, manguam na sa gus. Tinugong ni Tiago, bi. Katinugong ba? May nauna-unaan ko, Crispin. Saman? Aron sigurado nga dili makapanghilabot ang mahal nga reyna nato ug sa atong mga silingan, magbutang ta og mga banner ni Nora Honor palibot sa atong mga bay. Ha? Mas maayo man gani nga magbutang pagyutagdag ko nga tarpaulin nga dagway ni Nora Honor sa mga karsada. Ha? Mahal, di ka ta katawas mga tao na. Bahala sila. Basta kay maunay atong buhaton, Crispin. Oh, gamitin lang og powers nga musugod din sila nga ug walay pangutana ba nga magbutang ta. Crispin, dili ko mo gamit og powers, uy. Kining akong powers itagana ko lang ni. Pananglitan nga dili gid kalikayan nga magkaengkwentro mi. Unsa? Kuwali mo. Ay, sis, nebaw ko, naglibog yun mo. Gani tingali ang kumpa ninyo na pangutan na kung mudagan pagid pagka presidente si Ate Guy. Bitaw, Crispin. Usom na ito mong ining atong pagpanaod sa iyang mga banner, oy, poster o mga tarpaulin sa iyang dagway. Kung dili, magpadagan. Ay, alam si mo si pangutana, noy, mga katawan. Alam mo si di pangutana, aron ta madali, tagayan ta mo usa ka milyon. Ang mubutang og banner og dagway ni Nora Honor sa ilang mga panimalay. Ngano di manggid ka, tay? Unsa may problema nimo? Bitaw tay. 1 million di ka. Para lang pagbutang sa dagway ni Nora Honor palibot sa tumbay. Gamay ra ka ng butang oy. Ay mo pagbuot! Tatay sad, uy. Buot mo! Akos na ginarte na sad ka. Kay parehas na tanay panghatag ni Crispin. Kay ganahan ba agad ka? Nga mas dako ato kaysa uban. Pues, di na ni bahis kwarta, Clara. Prinsipyo na ni. Bilman yan baya gyud ko sukad pa kani adto. Oh, si Crispin, ay mong saba ha. Hello, Pin? 10 milyones akong ihatag ninyo kung mubutang mo ron og banner ni Nora Honor sa inyong palibot yung bay. Uy, Oo. Oh, Crispin, karon dayon. Magbut lang ni, karon dayon. oh. Asa ng prinsipyo ni mo tay? You shut up. Kuyawa gid kun kwarta ang palihok sa. Lupig man sa nang akong powers. Mulang, tanawa si Tiago. Nagtao pag bandera ni Nora Honor sa tumoy silang atop. Tanawa! Kuyawag ni Tiago eh. Crispin! Oh! Kita ka? Kita kay Noy! Siyarog makapanghilabot pa ang mahal nga reyna ining dapita. Karon ang adlaw sa kong pagsuon sa nagpipila ni Crispin. Dako ang akong pagtuo. Nga nagyapon dito si Basilia ug nagtago lang. Magamit ako sa kong ultra, mega, super power. Mega, super power. Boom! Say, ngano? Sakit na ako nakita. Ngano? Oh my! Nasagasan ko mo tanaw. Ang mga bahay, ang mga kalsada, napuno sa dagway sa kong idolo.
Ang mga gipatugtog sa mga bay nga musika. Mga kanta gyapon sa kong idol. Oh, napay banners nga. Die Hard Noranians kami. Wa ko'y mahimo ni ini. Dili ko makapanghasi din eh. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino. Yes! Mahal? Crispin, dinhi na siya. Og tuwa, ni pahawa ra dayon. Ha? Ha? Sa ato pa, epektibo atong gibuhat, mahal? Kaayo, Crispin! Ay, thank you, Lord. Thank you po dati, guy. Thank you. Ano ka, mahal? Di ba? Tungod niya, wa magkapangilabot na to ang mahal nga reyna, di ba? Yes! Pero dili gyapon ta mo kumpiyansa, Crispin. Mag-amping gihapon ta. Oh! Si Goldie! Oh! Goldie? Oh my God, nagpong siya! Okay na, Goldie. Ayaw ka hadlok. Huwa na siya. Safe na ta. Kaluoy ni Goldie, mami. Uy, nahadlok man siya. Ay, tigid ka atong balik siya, mahal. Sa ako nang giingon, dili maayo nga mo kumpiyansa ta. Nagdumot man gyud siya, good. Imposible nga dili siya mobalik. Mangita na sa to siya laing paagi. Dili siya mohunong hangtod iya kung masakpan. Di ka niya masakpan, mami. Promise! Usa man oy. Hangtod sa hangtod landang naman. Hangtod sa hangtod ng dagway nura honor diya sa atong tugkaran og atop. Kaapoy na ba ya sigtan-aw ano eh. Ikaw tay ba? Kung musulti ka, no? Mura ka gyud wa makadawat og 10 million gikan Crispin, uy. Aw, humana naman to. Buwa naman ka penso kad pagpanaod na to, ana. Okay ramang guna tay. Bisag ko sa katuig pa na diha, wag gyud problema. Ninyo, wa, nako doon na. Hala, uy. Mo insist pagit ka, anak, tay? Ay, bilman yan lagi taon ko. Ay, bilman yan ko. O niya sa imong pagka-Vilman yan, ha? Pila may pinakadako ni mong nadawat? Wa, eh. Di man binayran ba? Di man may binayran. Kusang loob maning amo. Voluntaryo. O niya? O sa may mas maayo? Ang dunay madawat o ang wa? Oy, Clara, ang ako lang punto, no? Si Vilma, di na kinahanglang mo bayad, aron lang mo sikat. Tay. Ay, kung balik ka sa ha? Ha? Tinughong kang dako. Manggut, wa man tika gibalikas. Kaya saan na tayo magisurot eh? Niingon ko, tay. Ya, ora. Imo lagi kong gibalikas. Ay, sana ni ay. Tay, huwag ka balikasan ni Siso, good. May gusto pa gani siyang isulti. Patiwasan lang. O, sige. Sulte. Nagsigsige man ka nga, Chun. Wa pa di ba human ang pista? Ha? Unsang pista ba? Napaman lagi na o. Mga banderitas di naura unor. Di mo ko na pista, good. Pataka man ka, uy. Unta di ay na. Panagang manggod na nato. Panagang. Oo, hindi tayo laptan. Sa unsa man. Ha? Ingo man ka, panagang ang mga banderitas. Basta. Unsa lagi pa. Kalimot na ko. Basta. Ang sagoy panagang? Panagang sa virus? Ay, Or panagang sa barang. ay, panagang. Tingalis mga bilman yan. Tatay, sad, uy. Oh. Di naman gadrong panahon sa Nora versus Vilma. Humana na, uy. Hagbayran na. Panahon na ron sa BTS, EXO, Blackpink, and Red Velvet. Mumulan, uguban pa. Uy, mga Korean man na. Pinoy man ta. Ay, o lagi. Na naman sila si Catherine Bernardo, Nadine Lustre, o kisa pa ng uban diha. Panahon pa ng kupong-kupong ang Nora Vilma, uy. Ha, oo, bitaw. Di na ron ilang panahon. Pero wa pa nakapuli sa ilang rivalry, oy. Ug hangtod karong panahon na, buhi pa may mga Bilmanians nga andam kanunay moatubang sa mga Noranians.
Da. Ito'y pag-move on na yung taon mo, uy. Mismo sila si Nora o Vilma, no? Nagkaamiga na. Ay, bahala na. Basta kay ako, o ang ako magkauban, Bilmanians forever. Ay, sige, paglalis na mo diya. Kay mga onog Miss Junjun. Hot na to ang food pa. Ay, sige, sige. Ato hot doon. Lugawan ni mo na ko eh. Hapit man ko nakalimot. Ayaw gid kalimot nak ha. Secret is secret gyud. Siya na ta sa tong anak ni Labs. Nora, anak? Di na lagi ko kalimot iksunod. Promise. Very good. Mal, si tanaw ni mo ini ha. Mubalik pagatos madam din eh. Musamok pagato na to. Oh, ato ka nang matubag sa sunod nga yugto sa atong sugilanon nga. Unsa magina inyong ing-ana, mami? Uy, di man ko makasapot. Luyo! Ay, nga nilang tatakanon na may lab, no? Kanang sige labing-labing. May problema ba, no? Ay, kanindot. Ing ani na bitaw ta. Ngano nakasulti ka man ana? Ay, hindi lang ko gusto nga may manglawgo pa nato. Si madam imong ipasabot? Ay, siya na bitay kontrabida na to din eh, di ba? Unsay siya ra? Kana ding atong mga silingan di ay. Dali naman na. Ay, paslaka na ni mo kwarta. Hilom na na. Crispin, Yes, baby. pwede ko mo hangyo? Unsa man? Sure, unsa man, my loves? Way balibaray ha? Ay, way bari-baray. Basta ikaw, unsa man, ha? Muhangyo unta ko nga dili na nimo gamiton imong kwarta sa way hinungdan, Crispin. Ha? Kinigamit ikong kwarta sa way nungdan. Kanagong imo da yung tingalon si Noy Tiago og kwarta every time do na kay issue. Kaway hinungdan ana, Crispin? Ha? Bisag daghan ka og kwarta, bisan wa nay hubas-hubas imong kwarta, gamita gid na sa sakto nga paggamit. Kadagang mas nagkinahanglan gid ana Sila ang tabangi. Sila mo itagai og kwarta. My loves, nitabang bitaw ko sa mga kanang mga nang ninanglan bitaw, nitabang man ko. Pwes pag-focus nila. Pero, Ni promise na baya ka ha? Nga dili ko nimo balibaran sa akong hangyo. pero, Wa na lagi pero lagi. okay, wala pero. Uy, Sama nun! si Nora! Unsa? Lain kayo lang mga naong. Manag mga monster. Klaro anak ka, mangter ka ron. Sama na, ha? Nakakita lagi ko. Pinili-liman ko sa window, be. Mau ba? Sa window ka nilili? Wa sa door? Ikaw, Crispin ba? Seryoso man gud ang bata? Oh, ito. Tinood lagi. Ito, lagi ko anak. Kalma lang. Ay, sige lang. Pero, usam kaya na sila. Purong nagsalida ang horror. Duda ko ini, Crispin da. Duda nga unsa, my loves. Si Madam. Unsa? Lain kayo ilang mga naong. Ay, si Madam. Si Madam juga ini, my loves. Siya juga. Ha? Siya lagi. Siya lang ang makamugna og mga katingalahang butang, Crispin. Pero, di ba mga tarong mo mga engkantuhan nung, my loves? Kawas ba, nakabuhi na siya punga. Di niya hilabtan mga nuranyang, di ba? Labang gani mga banners o mga banderitas. Makita sa itong krasada, lupig may pista. Pero mahimong nagduda gid lagi siya, Crispin. Wait. Anong nagduda man si Madam, ha? Ha? Anong nagduda man kang Madam? Nga di pwede mga bad guys lang ni Ani dali sa itong kalibutan o miatake. Nagtrip lang ba? Crispin, ang mga engkanto, maputi o maitom, iyahay na kun mulihok. Unless dunay musugo nila nga mulihok ka magkahiusa. Sa ato pa, may misugo nila. Si Madam. Crispin, si Madam. Nga, oo sa itong baton. Committed powers, my loves. Aron di sila makapangilabot sa mga tao.
May tagmuga na ron ang akong powers. Kay himuon ako silang tanan nga mga bubbles. Nawagtan na ang tingog, Mami. Nigana ang akong powers, Crispin! Nigana! Yes! Awa, my loves. Walay laing topic mo. Ang atong nangitabo gabi, mo ilang topic karon. Natural. Dili ko to ordinary. Tita, masulting ikaw nag-magic sa mga patkays, Mami. Dili, anak. Secret gihapon to nato, ha? Oh, ay na. Pwedeng ampo na mo gabi oy. Ay, gidungo gidayon. Ginilagruhan ta tungod sa among pag-ampo. Nag-ampo taon me. Kadamot mo, Mami. Oo. Kalain sa lolo ni Chunchun, oy. Ops. Tingali ko si mong bato ni Tiago, my loves, ha? Basinog. Nag-ampo na gis ni Tiago ug ikaw na himong instrumento nga gidungog iyang pag-ampo. Wow, Crispin, ha? Grabe kit kayo kag level of tolerance anang Noy Tiago, no? Manood lang ta na. Aron di ta makatungog sa mga isulti ni Tiago. Dali, my loves. Manood na tayo ta. Dala, mahal. Dali. Wait, sa. What's the matter, man, ha? Kung tinuod nga nag-ampo si Noy Tiago gabi, dili mahusos iyang purol. Uy! Oh, see? Namakak siya, Crispin. Dali na, mahal. Nagawa gini Basilia, oy. Kita noong di angay makita ni Tiago. Naligo kitang ni Tiago ni Gawasis. Murag ka pinakasimana. Nauwaw ta ang tiguang. Kung saong nahosos mong kuno iyang purol at tubangan sa mga tao. Lagi. Kita ka? Kita kayo. Kung sa may dagway, Kung saman. saan mo nakita? Aw, dagway gyud sa tiguang. Katawa ka. Ingon man kang dagway sa tiguang. Sige, dagway bitos. Dagway dis batanong at tiguang naman na si Tiago. Oo, lagi. Pero klaro ni nato atong istoryahan, ha? Klaro bitaw ni. Ang unsa magyay imo nakita kang tatay. Ang iyang naong. Okay. Siya di mong buot pa sa bota. Ha? Anaw lagi. Anaw lagi. Sakto ko sa ginahuna. Ha? Ano ka? Sukad pag-abot ni mo ganina dahil kagkatawa kung mo tanaw ka nako. So may problema ni mo? May problema tay. Malipayon ko kay nagkatawag ko. Ay. Kay kung may problema pa ko naghila ko ako. Aligre lagi mo. Ay imong bana ay. Murag nalisuas pangisip. Grabe. Di gyud pwede na lingaw lang. Nalisuan gyud sa pangisip. Bitaw. Kulain sa nimo sinultihan tayo. Ay ang man oy. Mukatawa man siya galit kung mo magatubang me. Mura magdakaminos akong pagkatao. Di manggod tay. Di manggod. Mawara. Ha? Nakasaksi ka gid pera. Sa may kasulti ni mo ana, ha? Ngano di kasi so? Ha? Pwede ihunghong lang? Ay, minaw ha? O, sa Clara? Tawanan? Yeah! Dili ni gini pwede. Ako nang gigamit ang tanang paagi. Makita ka ng Basilia. Nakikonsabon ako sa mga daotang elemento sa kalibutan sa mga engkanto. Pero palapag lang yapon. Huh. Gusto. May lain pa ding paagi. Huwag pa na ako magkamit. Ano na pa?
Kadiyot, oy. Hay, ba ning ubang tao din hiwa may... Oh, na, ako naman din usaron kanang lakaw nga sila. Ay, lagi, nana, huwat lang. Mayang buntag. Oh. Di ko manyakis. Pilit dayag tinutukan. Sir? Santiago. Pero pwede na sa Santi, imo itawag na ko. Ay, dugay na kong nabiyudo and I'm single and available. Santi? Yes. Akong kamot. Imo naman ang gikumot. Ay, sorry. Humok manggod kay kagamot nindot kay kumuton. Sorry ha. Okay lang. Wala ko di ko masayip sa pag-ani ining tawahan. Wa ko masayo. Tuod. O sa may ato eh. Si ato ni mo. Dali, dayon dali. Lingkod. Hinay lang ha. Dali. Thank you, Santi. Ay, unsa may ako ikaalagad ni mo, miss? Vilma. Tawagan ako Vilma. Wow! Parihas pagidmugan sa akong idol nga si Vilma Santos. Vilma niyan ka? Ay, kaayo! 199%. Mao ba? Oo. Nganong naman kay dagang poster o banner ni Nora Honor si mong tugkaran? Ay, ako ran ang gipaondayunan kanang amo kong silingan diha banganuran yan kaeg dako. Gibayaran man ko dakong kwarta. Adi sakay na lang. Imong silingan nga duran yan? Oo. Kanang dakong bahay diha god. Nuran yan kay na hasta nang iyang kabit. Ha? Pasensya na ha. Basig nagtuo kang chismoso kaayo ko. Ay tuod Vilma. Vilma niyan sad ka. Sharon yan ko. Okay. Okay ra. At least dili kanuran yan kay luod na ganang dagway Nora Honor. Kurwa pa nang lagi ko bayari anang Crispin. Di ko magbutag poster anang Nora Honor. Unsa ka kunin mo kung baki ang dagoy ining tawana. Pero dili lang. Kay magkamit din ako siya sa komisyon. Ay, tuod sabi ato ni mo Miss Vilma nga. Gwapa na, sexy pa. Thank you sa compliments. Santi, actually nangita ko kabangan ng kwarto. Dinhi sa amo. Doon na may bakanting kwarto. Sakto kay nimo Akano sa kababalhin. Aron akong andaman ng ako maandam na ko ang kwarto ba. Karon dayon unta. Sure. Lingkod na diha. Na may mga magasin diha basa-basa una. Na may TV. Ikaw rin bahala sa gusto rin mo salida. Naarang remote naa sa among sounds ba. Basta ganahan kag music. Sige, andam mo na akong kwarto. Thank you, Santi. Ay lang ko kay karaton. Hay. Ang imo da mga gamit. Nada ko malita, Ay. Anaan naman ito malita, no? Wa man dahil ko kabantay, Ay, na-focus mangod ko nimo. Ako lindad-undaan imong malita, ha? Ay, ako ra ana, Ay, ngano ikaw magyud, Ay, ako ra. Sure ba? Pabugatan akong malita. Bugat no? Kaya na niyo, Sure ha? Kaya rin mo ha? Ay, kaya kayo. Ako pa. Sige. Kaya man ka ha? Okay. Ay. Ano kami, Labs? Gikulbaan man ko, Crispin. Ano man? Ambot, nikalit lang. Lahi ang akong gibati. Basig ikulbaan ka nga gatanaw na ko, ha? Ikaw ba?
Seryoso ko, ha? Lain kita nga akong feeling. Ngano? May dautang may tabo? Dili ko sigurado, Crispin. Basta kay lahi ang akong gibating kakulpa. Oh, Goldie? Oh! Uy! Ha? Ngano, my love? Shh! Shh! Sige, tiwasa, Goldie. Padayon. Oh no! Unsa? Okay. Sige, kung mo na imong gusto. Okay, salamat, Goldie. Aw, Blackie. Uy, Blackie. Anong gitawag man mo Blackie? Shh! Sukad karon. Blackie na ito itawag niya. Murag iro. So na noon nga itong iyang kulor. Yang pangan kay... Shh! Ayaw na nagiglito ka ang daan yung pangan. Saan ba niya? Sorry na. Pero ano man eh. Kasi buti pa sabot ni my love sa. Anong kalit kayo ni pangitabo? Ang kausapan. Niya sa palibot si Madam. Ha? Si Mahal nga! Ikaw ba? Mahal nga bukas! Si Madam? Nag-disguise siya, Crispin. Nga sa ato pa, dili ta makaila niya. Kuya, wakul. Sa ato pa. Napagkatao siya karon. O, Crispin. Mao nga kinahanglan nga careful ta sa atong mga lihok ug mga isulti. Ilabi na kon na yung mga tao nga dili familiar nato. Sinura, my loves. Paiwaw ko na tong bata.